Sa laing bahin, wala paghihapon makadawat og resolusyon ang mga kapulisan sa Loon ug Tubigon kalabot sa resulta sa gipahigayong preliminary investigation kalabot sa pagkamatay sa gasol cashier sa Tubigon nga si Roselyn Gawiran. Matud sa hepe sa kapulisan sa Tubigon ug Loon atol sa pagiginabi sa DYTR News, sa karon gipaabot pa lang nila ang resolusyon sa pasiunang investigasyon nga magagikan pa sa piskalya. Matud sa hepe sa Loon Police Station nga si Police Major Ray Olar nga tanan na nga mga ebidensya nasangat na ngadto sa piskalya. Maoring hapon, napahal na sa o pamikadawat o resolution, wala pa mikadawat. Sa habig usab sa hepe sa Tubigon Police Station nga si Police Major Neon Alvarez nga sa karon ang suspect ana paghihapon sa lungsod sa Tubigon. Bisan gawas nun pa ang prime suspect nga si Freddy Nocos, nagpadayon paghihapon sila sa surveillance sa suspect. Naadara din, closely monitored dyan sa... Nahinabi usab sa DYTR News ang hepe sa NBI Bohol nga si Attorney Ermi Monsanto, matod niya nga tanang ebidensya nasangat na usab ngadto sa piskalya apan bisan pa wala gihapon nila si Radi ang pultahan sa katong posibleng muhatag og dugang nga ebidensya. Nasabmitan na mo ang mga ebidensya. We do not know yet in the future o baka gather patag additional evidence, then dili tayo nga mudili sad kay we do not know in the future kung doon na yung muduol na to ba tawag additional information, additional evidence, then still accepted. Sa karon gilauman nga madawat nila ang resolusyon sa resulta sa gipahigayon nga preliminary investigation karong hinapos sa buwan sa Mayo karong tuiga. Sa karon ang pamilya ni O.C. Gawiran dako paghihapon ng paglaom nga makabot nila ang tinuuray nga hustisya. Gikan diri sa DYTR News Center kini si Jomer Piquet, DYTR News and Public Affairs.